Kulang gini siya pag exercise, lakaw-lakaw ginagmay ba? Lagi? Kaya nga eh. Di man ko siya muto na ko ikaingon. Hi guys, good morning. Mulakaw ko ron guys, akong biyaan sa akong pasyente kay ang yatod si mama sa kuan sa hospital kay magpa-check up, kuyog silang giyan. Sigiyan may kuyog kay ako nang kay pasyente ako ron lay hatod, di na ako mong kuwaon og mahuman na sila. Ha? Okay ra kaday? Manang. Okay, pass on right. Suwa ko kayo? Ay, di man ko sa bawang nagatas, biskuit raman. Ang sa nibili ng pasyente oh. Hi guys. Good morning guys. Kay sigiyan may mo kuyog sa ospital ako rin sila ihatod din ako silang kuhaon og mahuman na magchatra. Kay sa mang napamukoy pasyente guys. Vlog. Vlog. Ako rin silang ihatod kadyot. Namig sounds kayo? Di mo na makaka-copyright pa kay wala kanta. Programa na di man na. Say sa takay naging sounds. Sulawa guys oy. Nisulaw na kay mag lapad naging naong taong pasyente. Una ni bandag kahayag sa adlaw. Nanambuk na siya. Okay. Awak kahayag sa adlaw kay ni banda siyang naong ni banda po sa cellphone sulaw kita naon. Igbalik sa imong kusog ana mo bibilong nakika mo. Kanay ka diskohon oh. Chatsa. Nice sounds guys. Hindi kita makaparaitan eh. Barog dagon. Kanang sayo na pinabarog. Blako sa mi guys. Pwede to na At may. itawan niya mga problema guys. Tawanan nyo ang iyong problema. Ma'am. Ma'am sa kaparlong. Ang gusto mo ka? Saka buntis. Ito kitang likod di ay. Pero kung buntis, ito ko sa ubi. Sige yan may kuyog. Babae man ni ma. Bag po siya guys. Asa mo padulong? Uy, kasubla gamit cellphone na masud. Ha? Cellphone pa ul ba. Tanan ako no. Ako sa salang nice sounds guys. Makapiright ta. Manglakaw sa mi guys. Na guys, na sa hospital ako ra silang baliko nun niya guys. Punta na gyan sa mga kuan gyan ha. Ibalik ko ra tamo. Oh. Gina. Chatra og kuwaon na tamo ha. Kauli na ako guys, namalit na ikubkuan guys, namalit ko og para timo ni Jijin no. Puto. Ayo. Ayo. Oh. Delivery ma'am, puto. Siya, nakugtawa sa ako na. Mapapili ko guys. Wala pa sa maligo kasi karon pa na maligo ini. Ako mong gihatod sila si mama sa kuan. Kanin lain no color dyan po to. Okay. Pink. Tudyo isa pa. Yellow. Lain lagi na yung Puto cheese magod. Smile. Mo na putong nailiki. May smile na po to. Oo nga, mura na po to. Ligo na. Sa mani ilaw ni loto. Luto. Ilaw ang to. O tupian na imong kuan no? Wala ganino tupi imong hapon. Mama na doktor. Gamay ra magtaw. May tag dali ra to mag-chat ra kun sila magpakuha na sila. Mo pa na nagito pinagaligan pa man. Kaligo na ko kay aron maka kuan. Aron maka magkuan na to sa mat, maghunad na. Mangyod to guys, guys. Hey guys, luto dia guys. Wala sila guys, ika sila nagpa-check up. Mamahaw sa taong nga, mahaw man dito. Balik pa sila ugma guys, kaya ang extreme wapay resulta din magpapanta sila. Sa tunguban nila test para sa sugar, sa dugo, ugma pa. Balik ko sila ugma sa buntag. Mahaw.
Wa pa ma di siya pa kanon. Fasting pa fasting. Kay kuan siya para sugar ugma. Check up ijang pan guys, sugar, ijang baga kasi gubo-gubo. Siya gubobo sa kuno yung likod. Muna mo ipa-check up. Sige yan. Nilakaw kay namalit sa iya mga kuan guys kanang gamit niya ba mga sabon, mga roll-on kay wala na kuno siya. So sa Prince, munang kami lang siya niudto. Nikaw na mo to kanina pag lakaw mga lasod ka pinilakaw siya. Ang kami rin niudto guys. Mga anta guys, sa mga sudan guys, kuhan, tanghon, tangan o manok. Darag manok kay. Itlog guys nilaga. Itlog na pangit. Nagpa-out this mama guys. Patuloy na guys. Sundalong piki. Sundalong piki. Nangas giyam. Suko na lang. Ulit na. Ditiktan kang mamita niyo mo? Ya. Wala ni magipalit. Palit ko. Anong dili good nga kaning resita nga para manisay mong plima dili man ni para sa resulta sa imong x-ray. Tanawa. mo lagi. Lahi mo ko paliwanag sing mamita gi mo nang sumita niya. Makasabot si mamita ni mo. Makasabot. Ang kanang resita niya karon para na si mong plima. Wa pay labot sa resulta si imong x-ray ugma may bawan og magun si resulta basi tagaan lang tambal. Tanawa. Gihatag karon nga para na si mong plima o ka maminaw. La. Diba ang ingon dito ang imong plima lalom kayo murag padong pneumonia. Ingon dito ka tong doktor. Halina ka na. Dali. Ya ako sa nimbay ko nang Ikaw na lang magpaliwanag ni mamita kay wakasabot si mamita sa. Nanampiling gud siya gi sa iyang kuan paliwanag nanampiling si mamita nimo. Buwang na, unang-unagog, resitahan ka daan din para ugma dito, wagay ka buong si resulta ugma. Agkatong resita para to si mong plima. Kanang naibawan nga plima ganina, kay gamitan ba at stethoscope ganina. Taka, hindi man pwede resitahan ka daan, no? Pag kung resitahan ka daan nga para ugma, wagay ka buong si resulta ugma. Kanang resita sa imo na plima pagkakaroon. Matawag si mamita unja, ikaw na mag-explain. Kay wakasabot si Lola sa gi-explain sa kuan. Siguro kaya ginahuna gihabang explain ang doktor yang uyab. Nag-explain siya uyab gi. Tanawa gi explain sa doktor sa kabalo kunsa. Ang nakalimot ko. Mo na dia. Iya na ginahuna na gi na siguro ni uyab gi kunwari lang ni mo nang di mabuya ng cellphone. Di mo makuha na edad ni mama kasi nga nang edad makalimuto na jud na. Yun sa muntanto niya pagpaminaw, ay siya mismo may kasturas doktor, wag kuno siya kabalo. Kuya, wag rason ba? Usang tao. Nakalimot ko. Isa yung speaker. Wala sa isip ko dong. Ikaw na lang mag-explain ni mamita unja manawag si mamita. Ngay nga na mamita. Ang istorya sa doktor. Wa kasabot si mamita. Og magbuhatin man sa man fasting ka. Hindi x-ray. Muna. Manya, kuan na naman sugar. So istoryahan kanya ron dong tawag to. Ikaw rin mag-explain. Kasi lola ni mo daw nag ininsik mo gud yang kuando pag-explain daw. Ininsik. Nanampiling ko di mo mamita, niyo. Maniudto na. Maniudto na ko no. Ina pagkuan sa doktor kay siya ra mo akong paminaw kay ako di ko kasabot usahay. Hindi kita no. Iya paminaw, sino ka gagawin na ng uyab? Uya, bago tayo. Okay, so, takpan. Ala na. Takpan. Muangan di kasi mong anak man. Muna, magpatik up. Muna sa kay bagong nag-experience doktor. Kaya ginauna, ayan, kuhan. Uyab. Hindi taasad sa problema. Ay pang wala kay bana kay wala problema. Kinara siya. May paday, wag po nang ipapalito day. Uy, tayo no. Siya may kasturya mismo, wag tsaka kuwan. Mobitaw at ikaw akong gipapaminaw sa doktor ganina kay usahay di ko kalimot ko. Sakto lagi. Ikaw rin ma-explain ni mamita. Pagka nagprutas niya itong mga kuhan. Atensi guys.
Ako nga dalaw. Hmm? Di na tayo sa pagkasabot. Parang mauna mo ko din mo kwento nga. Parang man mo katabihan good. No, nagkatawa ka. Tabian day ko. Ge, mawala na siya sa una-una. Ge, kamunta ka na yung makuna yung tabi ka. Dahil na ingon. Mana, di na siya nakalimot na siya. Usa mana. Ay, too. Tara too. Liwat nang pagka si mong mama tabian. Tabag too. Mabita na siya guys. Tanaw laman imong kinatawa ni mama. Tawag na siya guys. Magkuha na siya kanang saba kay badagan kay sa puntahan. Oras na kanang unsay istorya. Sus nakalimot man ko. Mo tinga pa kasi mo ang mama nga liwat man ka. Paitay linda ba. Mingan ka tabian ni mo ang mama tabian po ka. Ako yung mga po. May istorya ko no. Wala kay balo. Pero nagstorya ako. Ako na. Siyempre makalimtanan na mga nga ng edad wala imong edad ma. 74. 74 na ko kami tulan. Makalimtanan na nangingana. Di tungod na siya yung katabian ba. Ang istorya malusaw na lang sa yung tabi ba. Madala siya yung katabian. Muna pangutan niyo sa istorya. Kalimot ko. Kalimot ko. Ang katawa na. Makalimot bitaw ko. Ay, awa. Nawa. Ano yung istorya? Kalimot ako. Natawa na lang kasi yung kaugaling. Ikatawa na yung kaklingon. Uy! Tas na yun tayo. Ikaw nga katawa. Kapilapil ka? Nakuha sa akong pangyo. Nako. Ilisan na. Kapaloy. Napaw. Kaog daghang kanang matubig karni ka makalimot. Sige TikTok mo makalimot na unsay. Napatikap siya. Nakalimot na yun sa istorya. Unsa man ni siya oy? Ikaw, unsa may ikong kanon? Kani matubig. Ako ay. Sakto na ni. Alam lukso na yung kinaon ron. Napaw? Nako ma, niwa na. Nako. Manang ikaw dyan magaban ni Lola Permigi kay mag-explain dali ra ka makasabot. Ay si Lola makalimuto na. Kaya mga sabon guys, mga gamit na dito. Sige, para man isa kong now. Kani kay. Eh di, sala mo ning sabon sa lawas. Ayos oh. Dab din. Ganing pads na bright mo. Anak. Para Kung sa man niya akong ihilam us guys. Nga, sabon ko na siya pero paras now. Uy. Wipes. Na. Ayun, roll on din. Dang. Ang conditioner. Oh, nagkuhan pa. Oh, Ako mamita. istoryahay mo mamita ko, ikaw Ah. explain. Daw kasabot si Lola sa explain sa doktor. Ano sabi ng doktor? Wala raman, flame mo raman daw ang naik. Kanang gipalit, ipaliwanag ni Mamita, kanang gipapalit na kuan, tambal. Dito stop siya guys. Nag-explain man tugod nga. Ang iyang ubo, dugi rang nawala pero naa siya lima ka nang ipangulighad niya ba? Mo to dito nagbase ang doktor, gamitan siya ng stethoscope, gikuan siyang likod. Dayo. Ingon man dito kung nanado si klima baga kaayo. na ba? Mo to, katong klima daw nga nasa likod agapan daw to. Muna mga tambal kita yun niya kay para na siyang klima. Naay ko na. Naay 10 days, naay 7 days, naay 6 days. Ang 10 days kay 2 times a day. Ang 7 days mo siguro mo yung more 1 times a day. Padayon din man. Naman kibidyo ang itasin-tanti ka. Si Tintan may edad. Nakalingaw lang bagay. Ang tanong yun. Sige, ito bang mo? Ang puta na kita. Kumpain mo na. Kinahanglan ni tuyoga na siya guys. Naigani mo guys, para bisag upat ra may diri. Makakuan may kaya ato di ra pwede sige kubyaan. Nagisigian makatabang na po na mo bada po na. Kay wala sige nako ro yung kuyog niya. Timing mo po ng mga kuan diya sa Domingo, makasigian makakuyog. Ako tanin sa bilin daw sa niya. Nagnaw niya gusto ni papuan. Dili makapuan. Ang sabi ko sa iyo eh. Sige, ano, sila may experience sa doktor, niya pa nakalimot daw siya.
sa doktor ba nga, experience siya kung pag-enlarge siya heart at ECG po, dili man po kung sila makatest og ECG kay guba ilang machine. So ang ma-provide nila nga test og makay. Katong sa blood test ba ngayon gingon? O katong lipid. Ugma, i-test siya lipid, i-test iya cholesterol, tayo ugma may bawan na resulta sa na ba X-ray. kay dagan nagpamatiin. Kinahanglan po di Di na. patikap kay Wala wala na man sila doon magkakuan guys. Dali na guys sila magkaroon na mga plima ina na. Fasting siya, alas kaon niya, alas 10 dayon balik at tubig. Di na kuno kapakanon mas kadlaw. Ala, fasting oy di ka pakanon. Sindan po ti kag video sa sindan ti katong recording Wala ka. sa istorya sa Guys, gipasting siya ka biscuit ra po na yung kanon bawal manggod. Ay biscuit. Ah, Bawal mo ka mukaon. Pero ikaw man pakanon kuno kag Jollibee ma kay naman Jollibee Sargao. Ma. Ni Lola bukas mo na pa inumin. Magkurog-kurog na ko. Ano na siya? bulo ko din niyo. Di ko na siya bakano sa kadlaw, makurkurog ko siya. Na may bata dire, na may bata. Nawala si Bibi Angel, na may bata ni Pauline. Makawa, Sabot ni mama. mamoblema ta usay pod, makawag problema. Kasi wala ko niya kay ano niya pa nakalimot ko dong din siya rabi nagstorya sa doktor. Sa explanation ni Gian, si mama, wala ko kasama. Pabitaw mo po kasabot sa iya kanina. Hindi. Na ay history si Lola sa pneumonia, na pneumonia dati yan. Mo magiyan sa doktor ato. Mamita ka ba ka nganong Vincent na siya, gipa-check up na ko, na ano siya pneumonia dati. ang pangagpa sa doktor karon mo nang gipainom siya antibiotic ingana kay basin daw na si pneumonia kay kabo mo ngano gipainom siya antibiotic nga pampagawa sa plima kay yang plima huom. Wala makuha gawas Okay, nasa ilalim. kung ingon pa atong doktor ganina, kung ubura daw ng ubo, simpre hubakon siya gawas ang plima. Lahi man niya kay di siya ubhon pero na siya ipanguligad nga plima. Ah. Mo giingon sa doktor nga huom, muna tirahon og antibiotic Para malusaw. O para malusaw. Eh dili malusaw. Si magawas Maigawas, niya, igawas. maigawas. Pay mo lang ganyan nagtuba na. Lahi Tuba man ka, balay na. kay. Ay iya magong Lahi man gud iya ang pagkakuan kay huom ba huom. Gian, Ah. bukas tapusin mo lahat yung check up niya. Dayon, o unsay kuan sa doktor, mangutan na kagano sa ang follow up check up niya. Ah. Kaya aron mabalaan o napabay siya plima sa loob. Mm. Kaya may follow up check up yan kapag ganyan. Mm. Mangutan na ka, Ah. kay asikaso na to na, mangutan na ka unsay mga cause, unsay bawal, unsay bawal, kaya unsay cause. Siguro mga kuan. Ah. Iguman siguro ani antibiotic mo malik siguro dito kay 10 days man ang usa pinakataas. 10 days. Mo gani, kaya aron mabalik siya dito, kay naman may follow up. Kulang gini siya pag exercise, lakaw-lakaw ginagmay ba? Lagi. Kaya nga eh. Di man ko siya mutuon ako ikaingon. Ako di na mutuon ako. Mayon na mag sipunon lagi ko dong. Sipunon daw siya malinaw. Oh, nagkatawa ra o. Ako karon Tinawag gud na. kabaw Sipunon. Monday mag-exercise sipunon. Karon ako nakadungog sa mag-exercise sipunon. Ano siya maglakaw-lakaw ko diha. Sipunon na niya ko, di ubo na pud ko. Kadaghanan niya graso kay siguro na niya siya uyab sa cellphone, kaya di mabubuyan niya cellphone. Ako ang gipalitan kay gistan cellphone aw, sige lang katubang. Yan pa, exercise mo yan, ipaano mo sa labas araw-araw. Pa-gym mo na pa. Ha? Pa-gym mo. Sag na gaming movement sa lawas ba? Baklay Kaya pa kay niya katong bike na di na siguro kaya. Sakit na, masakit na na dyan tuod. Ano nang kuan gud? Exercise ginagmay ba? Bangak-bang akong gusto ng pahimo niya. Mga atras sa banti ba? Atras sa banti. Kupa ni mula tanong kag Zumbas TV sunon nimo. Wadi ninawa si mong pagkabata. Paborito niya sa una pa. Whopper. Vanilla. Mag-grocery si Mamita sa petan ko Pero nausap ang packaging sa. Usab sa una transparent man eh. Ulan Kuwan. pa rin. Dingdong. Natagi bida ring nisin. Nalagi mo na siya. Karon na kamoy na mugsugodan na imong tambal ma. Sa ugma mugsugodan ka. Kuan ni kung kuan na ni giyan kay eskwela ra ba ka tagay ko papel giyan kung say painom niya giyan. Okay, kana siya takala na ginom niya. Dra ang Broxolo. Nakainom lagi ka ni sa una lagi? Ah, ang Broxol pangkuan man gadyo na sa plima nang Lima magina. Na ang Broxolo.
Muy gi-resita siya. Dapat yun, painuman yun sa balina. Si Bali na. Kanang mura nagsuka ba? Naghilis lang na. Mayabag pa yung utok. Alam, wala bitaw dyan. Pagdarag yung lima to ni mo ka. Mayabag pa. Huwag katawa. Wala mo na siya mag-binder. Tama man yung pangasawa. Ano sabi ng tuba? Mayabag ko ng utak mo ng tuba. Sige yan, pasa na. Kagisin ako niya. Uy, pata na kuno kay Disi na kuno siya. Ipata na daw. Oh, yan ang di ko ano. Ngayon naman ko na nagtuba. Magpainit-init ka din sa kadaan ka mga Hala. Ah. Narakaw ka ba? Kaya na kay Prima ang imunyo ko niya bumibalik ba? Kung parang na iyang gihatag na antibiotic akong gibasa karon kay nakainuman ko ana sa kang bensin pa. Sige yan na bahala magwagay ano para asa na araw di ka kalimot. Oh. Sige, sige. Sige na bye. Okay, Wala din naka-antibiotic. Inom mo lang. Agi dyan, bisita ko naka-antibiotic. Dili na inon ka na ugma na kay mag-fasting ra pa madawat yung sikupikan. Kuan tagay ko na. Tagay ko papel na unsang tambala pa na. Kaya ako nang gayo na ko na ran. Hindi mo pasyente. Hindi lang. Ano talaga ang buhay. Pagsilbihan natin ang ating mahal na ina. Ang nagbigay sa atin ng buhay dito sa mundo, di ba guys? Ina, walang kapalit. Isa rin mo ang inahan. Mapalitan pa ang asawa kaysa inahan. Oh, tinood na. Tinood bitaw na pa. Lagi mo ang inahan, isa rin na sa kalibutan. Nag-asawa, pwede ka mangitag lain. Pwede. Inahan, wala ipangitang lain. Pwede yung kita lang. Pwede. Ha? Pwede good. Doon makubuo ka rin mo sa... Para bibo rin ba na yung magbubuhay. Nya guys, murag taas na to among video guys. Magbabay namin guys. Puro kamulastogan ang vlog. Nakita na po sa sunod na mong vlog guys. Bye-bye. Bye-bye guys. Salamat sa pagtanaw guys. Subscribe ba sa mga naka-subscribe guys ha. Dahil share, dayon. Click na nandun fish. No. Kali. Grabe. Hindi na lang kumisto. Notifish ko na. Notification. Ang loo, dyan na kasi may krinig. Ano ay katawa ba? Yan, hindi katawa. Ano ba? Gora isa. Ay, kuwan, gora. Pagkapugan mo katawa. Hindi na ko makatawa. Mga bahala mo din, mga tas-tas na ilo tayo. Mga buhay ka buha. Nagpura pong tanga ko, makatawa. Hindi na kita makatawa.